Welcome kayo mga ka-idol, no? So naay pangutana nga atong tubagon. Ang pangutana ha, unsay gigamit nako daw pang record sa kanta. Ilabi na sa atong parody song. Ako kanang tubagon mga ka-idol, wala sa ko'y kanta karon. Habang gasulat kog kanta, tubagon nako ang mga pangutana. Katong mga nangutana nga dugay na, nga wala na ko natubag, ug sa mga bag-ong nangutana, hala, tingubon na lang na ako ni mga ka-idol. Ato na dyan tubagon, atong palakpakan. Ako rin isa ni palakpak mga ka-idol. Dire. Pero butangan na to nag-effects. Sige. Kung di na akong butang effects, pasensya na. Tubagon ako ha. Ang pangutana, unsay gigamit daw nako pang record sa kanta. So number 1, siyempre, kailangan na kay gadgets. Ang unang-una, ang akong gigamit is laptop. Pwede computer. Desktop. Inaana. Bisag unsa. Tapos, kailangan nimo installan og pang-record sa kuan pa unsay tawag ana siya. Bola lang yan. Mag-download ka. Pwede ka sa USB mag-download. Kung asa ka mag-download, pwede po direct sa imong laptop. So ang i-download nimo, ako kay ang dati ginagamit nako, daghang ko ginagamit, gagamit ko FL Studio, Acoustica, pwede Audacity. Na ako'y Audacity, ginagamit po na ko usahay. Mag-download ta og Audacity, nga unsa nga version na siya. Pasakam ko na nga version mga ka-idol. Pero ang kasagaran akong ginagamit is Acoustica Mixcraft. I-download niyo muna. Tapos, install sa software, sa laptop. Acoustica Mixcraft, nagya pa rin sa version. Gikan sa pinakababa nga version, karon murag version 9 na ba? Na nabay version 8, 9, mga inaana na siguro. Siguro na sa mga 10 version karon. So ang kailangan na nato laptop, tapos pwede po computer, tapos downloadan og kining sa sa cellphone pa sa mobile phone apps ni tawag ana. No, basta disclaimer lang, dili ko suito mga ka-idol, no. Sa mga para po ni kini nga video para po ni sa mga katong gustong mag-record sa ilang kanta, no? Di man ta dalo mga ka-idol. Kanang mga naikaya, kaya kay na nila. Kanang mga nakagwarta. Pero kita nga mga kuan ta medyo baba ra tag kahimtang gamay para sa ko baba tag kahimtang. Anam-anamon lang nato, magtigom lang ta. So ikaduha, kailangan nimo og siyempre kuhaon sa nako mga ka-idol. Kini siya Focusrite, no? Medyo may kaya ani. Kaya kay nila. No? Bola lang yan. Kini amo jud ning gastusan, no? Focusrite. No, i-search lang ninyo kung unsay mga tutorial ani. Daghan og mga tutorial ani sa mga video sa uban nga mga vlogger, no? Na ani siya USB ang iyahang supply, na ani siya cord nga USB diri sa likod. Tapos napod siya out diri stereo, no? Stereo kitawag na duha, no? Left and right. Stereo naman ang uso ron, ang mono sa una. Pero stereo na kasagaran ron. Bola lang yan. Sayang atubangan, medyo hugaw-hugaw na ni atong mga ka-idol wa taka limpyo ani. Diri ang kuan sa microphone. Nakabutang diri og unsa ni? New trick. Basta kini inaani nga kuan style. Di kay ninyo maklaro pero sige lang kung makapalit mo ani kamong mga kwartahan. Kapalit jud mo ani. Wait mo. Makita ra niya man ni mga kuan tuluan man mo ani sa inyong gipalitan unsaon. Tapos napod siya instrument, no, sa gitara. Ni kanya-kanyag volume, na main volume, sa phones, kini sa phones. Usahay diri ko magamit sa phones, kining phones out niya reo. Bola lang yan. Ko yan. magamit. Tapos ang out sa phones, iina ko sa laptop. Dito sa mic sa mic sa laptop. Tapos ang inyohang katong gi-download ninyo nga pang-record. Naman to'y i-select man ito ninyo ang kuan dito.
input nga mosulod. Basta pag tan-aw lang mong tutorial about anang mga giingon ako kanina nga sa pang-record nga i-install sa laptop para anang Acoustica Mixcraft version 6, version 7, version 8, unsa nga version na. Audacity. Bola lang yan. I-explore ninyo pagkahuman nyo download nya ma-install. I-explore ninyo magbuhat mo mga basta kay praktisan ninyo maayo ug unsaon makuha ra na ninyo nya mao na ni diri na tanaw atong Focusrite sa may kaya kini ang kantidad ani dili ni ang basta kay sa una mga 10k ni mga numubaba man nasa 9k to 12k 9,000 to 12,000 kini siya Focusrite no i-search lang na ninyo amot lang nagbarato baka so sa mga dagag kwarta ni no mga dagag kwarta katong mga kon gamay pwede man itiguman na mga sweldo diretso na diri palit na kadayon para Bola lang yan. tapos i-search unsaon so ana na lang og napoy ka nang makaya-kaya ra kini ikaduha no pwede pod ni kining V8 V8 so ang V8 na iyang kuan iyang supply charging dire sa charging line niya USB gihapon katong marog sa cellphone ang iyang kuan mga USB ang iyang cord naman na siya pakapin nga mga cord paingon na dito sa imong mobile phone tapos naa siya charging live 1 live 2 kung mag live ka basta kay i-search ninyo ning V8 unsay mga kuan ani unsa paggamit daghan kay siya na siya bass og treble na siya mga effects voices mga daghan nga mga effects ang imuhang tingog pwede patigulangon pwede murag wow higanti ana pwede pod Bola lang yan. mga inaanak mga ka-idol so i-search lang po ninyo kini kung mogamit mo ani dapat sa inyong Android sa inyong cellphone mag-download mo og open camera or unsa man nga apps nga pang camera record diretso siya tapos mag-search lang mo kung unsa open camera unsa pa diha nga kuan unsa pa nga apps basta kung kini inyong gamiton kini makatipid mo kini ang iyahang kuan ani niya naa siya echo na siya volume sa mic na siya echo ang echo medyo pwede mo akusgan pwede bawasan isa ra yang timpla pero ang akong suggest ani sa V8 kung mao ni gamiton ninyo paingon sa cellphone pwede po ni siya paingon sa laptop. Pero, kung paingon ka sa cellphone, medyo na-reverb gamay, dotan mo gamay ang echo. Dotan mo gamay. Pero, kung laptop ang iyong gigamit, naka-download na mo atong Audacity, Acoustica, FL Studio, naka-download mo gingon ana. Kuan siya. Kailangan, digid ka mag-echo. Kay, sa katong gidownload ninyo nga recorder sa laptop or computer na naman to siya effects dito lisod man gud kung naka-echo daan niya di naman makuha ang nasulod nga audio dito nga naka-echo daan dapat i-off nimo ang echo para inig sulod sa laptop walay echo dito na ka mag add og additional og mga effects unsa nga mga effects na compressor mga reverb mga chorus, mga plunger, mga ingon ana. So sa mga beginners lang no. Sa mga beginners lang mga baguhan nga gustong mag-record sa ilang mga kanta, parody or cover song o original ba, no? Pwede ni dire. Naman pud siya kuan sa gitara. Kini lang sa ang masuggest nako V8. Tapos pagkahuman kulang gyapon kung inani lang. Dali lang ha. Dapat asa na to? Tara.
magpalit ka og microphone, condenser microphone. Ini siya BM800, BM800. I-search lang ninyo kung tagpila ba, mapalit ni siya nga. Pwede ka mag-order bisag asa nga. Kuan ma Shopee, ma Lazada, o unsa ba nga mga store. No? Mapalit ninyo ni. Barato lang ni mga basta affordable kayo. Barato ra kay ni siya. Naman ni siya cord. So makakarton man ni siya inig deliver sa inyo ha. Stunning V8. Napoy kuan V8 og kini murag nakapackage siya. Murag video barato lang. Basta pag search mo, microphone, condenser mic, BM800 condenser microphone. Tapos kung stand, naman siguro yung mga mic stand, microphone stand na mga uban na ipadala pakapin. Pero naman gyapon baligya makapalit man gyapon ta. Og ibutang sa nakon mga ka-idol no. Wala na. So mao na mga ka-idol ha. Balik-balik ka og tan-aw ning video para hibal-an ninyo kung unsaon unsay mga kailangan. Og mao na mga ka-idol, daghang salamat. Atangi ang sunod na to nga mga impormasyon about sa recording. Og thank you kayo. God bless. Bye-bye.